Adlaw mga katropa na tayog ang tibuok Pilipinas. Ibro sab mga higala tingali apil pa ang ubang bahin may galas kalibutan. No human mga higala nga nakita ning daw usa ka salida. No dia mga higala sa at dire pagid sa atong areas Mindanao. Human mga higala nga gi RPG kining sakyanan sa mayor mga katropa. Dili lang basta-basta gipabutahan, gipaarakan dili. Dili lang mga higala basta-basta giatngan unya gi parakan og Armalite. Dili mga katropa. Bullseye! Bullseye! Kung dili ang gigamit usa ka rocket propelled grenade or gitawag mga higala nga RPG. Dili siya Ruel Peter Gonzaga, no? RPG, no, rocket propelled grenade mga kaigsuonan, no? Ang kini mga higalang maong panghitabo, no, nakapaukay og nakapa-question karon mga higala labi na sa seguridad nato. Dili lang mga higala diri sa Mindanao, kun dili mga higala sa tibuok Pilipinas. Kung naunsa na ba mga higala nahitabo sa ato ang peace and order kay daw wala na respeto mga higala sa nagtunhay nga balaod, no? Ang pipila mga higala ka mga tao. Siguro mga higala moingon ka, pwede ka moingon diha nga kining tanan pamulitika lang o kining tanan mga higala naani kasuko o personal nga kasuko. Pero di man gud mga higala makahimo ang tao ni ana ba? Kung nagtunhay pala mga higala ang kahadlok sa tao bisag sa kahadlok na lang. Lisod man ang gugma god, mo kag dapat mahigugma ang tao sa atong mga balaod. Lisod na, no? Dapat may kahadlok man lang at least. Kaya kung mahadlok ka mga higala ni anang mga butanga, di man jud ka mubuhat. No? Kung nahadlok ka na tawhana, di man jud ka musupak. At least man lang unta mga katropa. Pero nahitabo man gud karon mga higala dres Pilipinas, wa na gani higugma, wa na gani gugma, wa pa joy kahadlok. No? Muna nga mugara gyud mga kaigsunan ang dunay mga daotang laraw. Nya kung unsa ilang mga plano, no, subay mga higala sa ilang mga kaugalingong desisyon, ilan ang buhaton. Wara gud na. Mura naman ni mga higala og kini bang kinumdum na noong ko atong pag-atake magigsuon sa kining mga maoti sa Marawi mga kahigalaan, no? Ting kuyawan ni ba? No, may man to kay gira man gyud to. Kini ambush man unta. Pero kuan man mga higala gi RP wa gyud alang-alang ba patyon gyud mga kaigsuonan. Pero may nalang gani kay secured ang sakyanan. Kini mga higala nga gipabuthan og rocket propelled grenade ang itom nga Land Cruiser ni Mayor Ahmad Mitra Ampatuan samtang pauli kini sa balay sa may barangay poblasyon Sharip Agwak, Maguindanao del Sur kagahapon kana mga higala sa buntag. Sa nakuha nga footage makita ang grabing pagbusikad o pagpaulan og bala gikan sa high-powered firearms. Di gid basta-basta no, may mga taos palibot. Domingo god. Swerteng luwas ang mayor apan ang duha ka escort ni lakip ang usa ka sundalo may higala ang naangon. Samtang ang tulo ka mga lalaki may galang ito ang mga sospek ang nakit ang patay sulod sa usa ka gibiyaang minivan sa barangay Mita Dato Unsay sa maong lugar. Nagpabiling high alert ang tibuok probinsya mga higala samtang ginasuta ang motibo sa maong pagpamomba. Samtang mga higala sa apasumpay ni ini luwas ra mga higala kining si Sharip Agwak Mayor Dato Ahmad Mitra Ampatuan og ang iya mga higalang duha ka mga escort sa armadong human kini may galagi banhigan, no, sa armadong suspect sa nasangpit nga lugar mga kaigsuonan. Ang mayor ug ang iyang escort sa kay may galas Toyota Land Cruiser, no, diyang nahitabo may gala ang maong pag-ambush na sumala mga higala sa taho, no, usa sa duha ka escort ang naangon samtang ang mayor nakaikyas ra mga higala wala maunsa. Para sa karon mga higala nga nagsuta ang otoridad. Unsa ba mga higala motibo gyud no sa pagpusin. Ato ring tan-awon ni Dongbe. Taon na to mga higala ning pagpabusikan. Ha? Awara god? Aha na to? Play daw sab. Shit. Here we go again. Grabe no, mura mag-GTA. Kanang puti nga, puti nga minivan. Kaya katong Land Cruiser ito, mauna kang mayor. Oh,
Asa to pa kini murag una nang gikuan. We go Una nang gi paulanan og bala unya pagkahuman mga higala gi RPG. Dong, pwede na to basig kisay pwede na to matawagan dong sa XFM Cotabato. Maki-update ta ni ini. Oh. Alas 7:43 na mga higalan tag na sa tubag Banagubanuban. Maki-update na to taon mga katropa, subayo na to. No dito sa to mga kaubanan sa XFM Cotabato. No, ang kung doon na bay update mga katropa labinas motibo no sa pagpangambos pagpamanhig nga tabo mga higala kagahapong adlaw. Doon na to no mga higala is kung dili personal politika mga kaigsunan. Kini man pugong nahitabo karon no mga higala wa pa bud ka election baya po ning kuan ba no kining hadlok baya ta ning BARM no kining Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao ba kay giplastar ni mga kaigsuunan sa mga nakalabay nga mga pangulo hantod nga nahatagan gyud ni sila mga higala kuan problema lang karon ba no kay murag dayon dunay kasuko ni mga tawhana nga sigundahan pa ni atong presidente mga higala nga murag magwag pagbati gyud kaayo mga higala sa Mindanao. No, murag wa man gyud ginahatagan natural na no? Kay tuwa man gyud taga didto man gyud siya mga higala sa Luzon. Pero maklaro na lang unta siya. Kung usa man galing kay para manlakaw na lang ta. Mamutos na lang ta, maglahi na lang eh. No? Kay kung imong tanahon ang konsentrasyon mga higala labi na sa mga programa, proyekto o pag-amuma mga higala pag-atiman tuwa didto no sa kini mga higalang kauluhan, gitawag na tong kauluhan. Anong kauluhan man gyud ano? No? Ito amang gud dito ang lingkuranan sa presidente ba? Tuwa man ditong Malacañang, tuwa man ditong palasyo. Ano gitawag kauluhan? Kita diri tiilan. Oh, now ang mga pondo sa gobyerno, mga higala, mga project tuwa dito ang kuan ba epicenter. Tuwa dito ang sentro mga higala. Tuwa diri no, diri mga katropa sa Mindanao magpaabot na lang kung sa mga pinisik unya kung identified bagyog ka nga Duterte congressman ka di bagyog ka mga higala mapiskan kumito nang makasabot man taaning uban mga higala nga mga diri uban nga mga kongresista nganong murag mga langaw nga palaglubot mga igsoon no magsigig balhin-balhin ngano man kay pag mag loyal sila mga katropa di man sa sila mahatagan og pundo. No? Kundi sila mamirma mga higala, no, sila budget. Pero mo pirma sila na sila allocables. Magka-proyekto na sila, may makawat pa sila. Tirada diha. Muna mga higala nga ayaw katingala, ang uban mga kongresista balhin-balhin. Kini karon panalitan, kita nimo na sila na akang Marcos. Pagka wala na Marcos mga higala, makita na sad nimo na nga naanasad na sila so kinsay mo lingkod. Kung si kinsa mga higala may mahimong presidente. Di na sad na sila magsupak-supak kay labi na gitawag nga super majority. Kanang super majority mao man ay magbuot. Mao man ay magsabot-sabot mga higala. Si kuan day dong si Marjon. Si pwede si katropang Marjon Ibano kay Bisaya man to. Alas 7:46 na mga higalantag na sa atong pagpanagubanuban. Maki-update na to no atong subayon mga higala sa may Cotabato area. Partikular na sa XFM Cotabato. Kasi update karon mga higala ni ining may hugot naman gid ang ilang seguridad o sabay ginahimo karon no mga katropa dias moong lugar. Bullseye! Bullseye! Alas 7:47 na may galantag na sa ato ang tulumanon. Samtang kapaabot ta mga higala ni ining atong linya sa atong mga kaubanan. Now, kini mga katropa although nahimo ni nga unod karon sa skutanan mga higala social media kay kung si kinsa daw ang si King Panda ba nagbuhat ani dong? Kanang sikat ba ka nagahimog mga armored vehicle diya sa social media. No? Kaya kung si King Panda daw gahimo ani mga higala paldo daw. Pero nito baya si King Panda ana magigsoon nga dili daw angay nang tawagon nga paldo kay dunay attempt sa pagpatay sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsoon, tama man pod, no? Tama man sad mga higala. Pero kini nagsulti gyud mga higala sa usa ka kamatuoran des kinabuhi nato sa kalibutan. Ya kung may kwarta ka mga higala, pwede pa gid nimo although ang kamatayon is inevitable man na. Di man gyud na malikayan, tanan man gyud ta diha pero pwede nimong ma-delay ang schedule eh.
Kung may kwarta ka mga higala, pwede nimong panangitan ka to. O atong sakyanan to RPG, simbako. Wala no. Hagbay na tanati kangkang in town. O sa may mga bulletproof pa na nga to. Wala man. No? O motor mga higala mo RPG-hon. Simbako, no? Wala. Walay kamatuoran yun. No, there is kalibutan sa atong kinabuhi mga higala. Kaya kung may kwarta ka, no, maka-afford yun ka. O pahimo ni ana baga kay suna, no? Don't get me wrong. Tama, kuan man na, no? Realidad man na. Kung may kwarta ka, pwede nimo mga higala maprotektahan imong kaugalingon. For the meantime, mga kaigsunan. No, sa sama pa maagi, nakay sakit mga katropa, basta may kwarta ka, pwede ka makapili og baga the best service. Pinaka-the best ka serbisyo, pinaka-expert, pinaka-maayong doktor kung may kwarta ka. The same time, mga higala, if you're seeking for justice, kung hostisya, mga higala, ang imuhang gipangita. No? Kung may kwarta ka, mga higala, you can choose the best lawyer in town. Oh, that's true. Kaya kung wala kay kwarta, mga higala, madakpan, kay inon raman ka, ang kuna na lanadoy para mumubo imong sentensya. No? Kung may kwarta, mga higala, no? Money is everything sa kalibutan, mga kaigsunan. No? Dili man dautan ang kwarta, sila nga money is root of all evil. Totoo din mo. No, dili man ang love for money. Ang pahigog man nimo sa kwarta, kana mga higala mo ay kuan tinubdas ka ng kadautan mga higala. Pero ang kwarta mismo, kuan na siya kana bang galamiton ba? No? It's either gamiton nimo sa maayo or gamiton nimo sa di maayo. Mga kaigsunan. Kung gamiton nimo sa maayo, dako kay kapuslanan, no? Dako kay kapuslanan mga higala ang kwarta kung gamiton nimo sa maayo. No, dako kayo benefits labi na sa mga pobre kung gamiton nimo sa maayo. Pero kung gamiton nimo mga higala sa binuang, dako sa kaing kadaot mga higala nga pwedeng mamahimong epekto labi na ngadto sa mga kabus uyamot sama nato mga kaigsunan. No? Labi na may higala sa esgutan ng hostisya. No, kung doon na kay kwarta mga katropa, you can hire the best counsel in town. Kinsa mga higala mo dapig nimo. No, kung may kwarta ka. Kaya kung kay kwarta, di man po kakabayadan na nila. And, panalitan, kanang nahitabo mga higala sa Digos. No, kanang kang Kapitan Dudong Bukol. Ako dako ang pagduda mga higala nga, kwartahan, kaayo. Dili lang kwartahan ha, kwartahan, kaayo. Ang suspect mga higala o ang utok sa magpatay mga higala sa maong kapitan. Lisod kay tuuhan mga higala nga, ang nagpapatay ani katulang mga mayukmo kag iyang gipa-TikTok ng mga kawatan. Dili. No? Ang patay ani bagay soon, portahan gyud kayo. Nga naman. Maglisod maganig identify karon mga igalang otoridad. No? Apobre lang, wala eh. Kamaayo mo imbestiga aning atong kapulisan. Napa joy is ITG, Special Investigation Task Group. Dunay grupong gibuo may gala nga walay laing trabaho nila kanara. Di ba? Dunay grupo gibuo mga katropa nga ang ilag yung ning mission nga sulbaro ni bagay igsuon. Siguro naa gud sa ila mga higalang tumoy sila ng dila ron og kinsa na mga tawhana. Pero kay kwartahan man. Sa kalibutan man gud bay. Kwartahan equals gamhanan. Bullseye! Bullseye! Manay labing tinuod eh. Kwartahan equals gamhanan. Labi na sa mga tao, mga higala, nga ginagamit ang kwarta sa dili maayo mga kaigsoon. Kaya nilang paliton ang tanan. Sad to say, even, di man siguro na mapalit ng hostisya, pero kaya nilang langan-langanon mga kaigsunan hangtod nga malimtan sa mga tao. And remember, nga ang justice delayed is justice denied mga katropa. Bullseye! Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye! Kini mga nagapasangin karon mga higalas korupsyon. No? Kini mga higala mga gipang mention. No, matinga ka diha kapila naman na mention pangan mga higala ni Speaker Martin Romualdez. Kapila na mention mga higala even the president. Kapila na mention mga higala mga dagkong apelyido. Pero makaya ba ni mo sila papriso? Dili. Kaya mag-imbestiga sa tanilang ano man. Musukol na, may kwarta na sila. No?
Musukol na ba may kwarta na sila. Pero ang mga tao lang, mga mayukmok lang, mga higala, sama na to. Bisan pag usar ka mo pandisal, may kawato ni mo may son. Bilangguan, abuto ni mo. Oh. Samantala, may galang mga may kwarta. May kwarta na gani. Mga kwarta na gani, kawatan pa. Samantala, may galang mga may kwarta. Bisan pa mga igalaon sa kadako ang mga pondos gobyerno kailang gikawat. Nagpabilin sa gihapon, may galang agawas nun. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Muna'y kamatuoran mga igalang di malalis. Oh, muna'y kamatuoran di malalis. Unya, pag ikaw mga igala, dapig ka sa kabos. Dapig ka sa hustisya mga igala. Makigasdang ka tungod og alang mga igala sa kausa sa pobre. Makaluluoy sa ka. Oh. Awar ko na himong resultas ng umigo mga igalang media das Davao. Di ba? Ang iyang tubog ug tinguha mga igalaw sahil siguro bastos lang ang baba. Natural. No? Nagi mga panahon ni ana mga katropa kay kini man kung naakas media, usahay man gud i-project nimo nga isog ka ba. Pero tinuod gud ay mga higala, gikapoy ko kagot. Tinuod no. Nagi mga panahon nga wagi nada ihisgot kay ma-prostrate kas panghitabo sa palibot nga. Murag ikaw na lang sigig tagaw-taw. Unya ang mga tao mga higala sige kag yaw-yaw. At the end of the day, tama si Comelec. Nga ang tao mo dawat ra kuno gihapon kwarta mga higala. Luyo pa man nga dunay mga leader nga di mao. Dunay mga leader nga mga daot. Nya ikaw grabe nimong tagaw-taw nga. Ayohon itong Pilipinas may higala. Grabe nimong asdans kurabatok korupsyon. Pag-abot sa eleksyon may higala kay ibaylo ra kag 2,000. Ay, uban di mo may higala nga kadako naman ang 2,000. Kadako naman ang 2,000 mga higala. Sa kalibo, rapites na. Alas 7:55 na may kalantag na sa buntag. Ninit Galvez may buntag. Kadjot lang may kalato sa tabukan karon aninawon sa natong tagom. Kay nag-kisdom mga higala ang atong kawanangan. Mao kana sila ang gitawag nga mga profesional nga kawatan. Ang nakadabes na gani, ang nakadabes na nila kay may kwarta daan eh. May kwarta na daan mga higala nangawat pa. Kita man gud may higala way kwarta nya mangawat, priso giabuto na to. Di ba? Kana sila may higala, sila rebelya. Tuo kag madugta gis bilangguan sa rebelya. Mangutana ko nimo, mina man karon. Tuo ka nga madugta gyud mga higala sa bilangguan sa rebelya o pagka 2028 mo budots na pud na. Unya bubutar na pud mo. Di ana laay ninyo. No? Migo man na sila na John Vic Remulla. La John Vic, migo na sila. John Vic udagan ra ba daw na pagka presidente mga higala sa 2028 ay nangando may galag nagbuka ang mata. Mudaog pa'y, kuan mo, idihil. Alas 7:56 na daw, ato sa nga ninaon. Giron, okay na? Bayan sa nato, may gilang ato ang dagan, may galas panahon, o dagas trapiko, lakas panahon. Kay nagkisdom karon mga higala itong kawanangan, dinis dakbayan sa tagom. Okay, matod ba mga higala, dili man lang kuno, dinis ato ako ron mga higala karon tugnaw. Gabi gani sa laliman ka sa Amerika karon. Limang kadong anang negative 40 ang kuan temperature no dito mga higalas Texas. Patay ta na. Kadto kog Japan may higala negative 1 raman to. Di naman gani maagwanta samot na may higala negative 40. Ako. Ato may higala sa may kuan crossing Circumferential Road Magugpo West Tagum City. Atong subayon karon ang plastada ni katropang Larsanyol.